Mitras ug sa tinagalupa habang may buhay, may pag-asa. Ato ning gipasabot nga ang rapture di ay matod pa sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 52, katapusang trumpita inigpatingog dito may igsoon mga guba atong mga minteryo dito, ang mga matarong manggawas o ang mga buhi sa nga mga matarong mukuyog ngadto kanila, dungan ni sila sa pagkayab padulong sa langit may igsoon. Muna nga buhi natong pag-ampo aning panahona nga unta kita mahiuban anang panahon na may igsoon. Muna nga dalaygon ang Diyos o dalaygon ang iyang pulong nga gibilin nga rin ka nato. Nga unta kita magkinabuhi, samtang buhi pa, magkinabuhi ta nga magminatarong may igsoon. Muna nga mintras ug sa tinagalupa habang may buhay, may pag-asa. Ug dili lang utason may igsoon, ug dinhi ra lang utaman, ug daghang salamat